Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Labi na gayo din ha sa Don Victoriano, Misamis Occidental. Kay karong adlaw mauman ang pag-abot sa inyong bagong kura paroko nga mao si Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan uban sa usa ka seminarista nga si Seminarian Mark Ben Serino. Sa dili pa ko mopadayon akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Usbon ko adlaw karong Lunes, Mayo 18, 2026. O karong adlaw mao ang pag-abot among ihatod sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis ang inyo nga bag-ong Padre Cura dinha sa Don Victoriano, pero ang iyang official canonical installation mauman ang karong Biyernes, Mayo 22 sa alas 10 sa buntag 2026. Sa ako diay nga i-flashback nga niadtong Pitsa 14, Mayo 14 dinha ako sa Tudela og mapasalamaton ako ni Reverendo Padre Dodong Palma ang atong kura paroko og gingom no sa presensya ni Mayor Chacha Estanio, labi na gayod sa mga konsihales o mga department heads sa munisipyo sa Tudela. Ako di ay nga congratulations usab sa mga katawhan, mga parokyano sa Tudela tungod kay puluminos aduna nay mga haligi ang inyong bag-ong rectory. Haligi kay magpabarugman og bag-o nga rectory o kumbento alang sa pari og nalipay ako kay nakita na ang sinugdanan. Hinaot nga kini tambayayungan gayod sa katawhan sa Tudela. O usbon ko, salamat kaayo ni Ma'am Judy Baldo sa iya nga paghalad. Daghan kayong kining ice cream. Bisag kining akong tutunlan, kuyawan nga mukaon og ice cream. Kaon lang ko kay nagdala man yun si Ma'am Judy. Musang adto ni Ma'am Judy din ha sa Tudela. Salamat kaayo. O diatong Pitsa 15, piyesta ni San Isidro Labrador, dito kami sa Calamba. Og salamat usab sa presensya ni Mayor John Villanueva og ingon man usab sa iyang kapikas sa kinabuhi si Vice Mayor Ezel Villanueva. Og sa tanan nga mga parish evangelization team og akong pasalamat in a special way ngadto ni Father Diding Aguilar Jr., ang kura paroko din na sa San Isidro Parish, San Isidro Labrador Parish sa Calamba, uban sa iyang kaabag nga si Father Saki Montipalcon din na sa Calamba, Misamis Occidental. Ako pong pasalamat, usbon ko nga kining sagihatag ni Ma'am Bobby Chan. Salamat kayo sa imong paghatag o mga unsa ba ni mga paano unsa ba ni ngalan mga torta, Ma'am Bobby Chan. Salamat kayo. Unya kagahapon Domingo ako pong pasalamat kay piyesta man usab dina sa Lorenzo Tan ang kapilya din naa nagpuyo din ha si Mayor Ben Canama ug salamat kaayo sa misa kon selebrada nga gihimo sa alas 9:30 sa buntag. Uban kanako sila ang Padre Cura, si Father Alejandro Loloy Balbuena o si Father Ray Pernia. O salamat kaayo usab sa mainiton nga pag-entertain, pag-abi-abi ni Mayor Ben Kanamo nga mga pari o ingon mo sab sa iyang kapikas sa kinabuhi si Ma'am Wilma Kanama. O sa ato nga kapitan sa barangay dinha sa Lorenzo Tan nga mao si Honorable Romeo Kanama. O dili po nako kalimtan ang presidente sa kapilya, si Naring Kanama. Pusa salamat kaayo Naring Kanama sa tanan nga mga choir, sa tanan nga mga mitambong sa misa. Nindot ko kay ning Lorenzo Tan kay puno kayo sa mga tao. Daghan kaayo ang mitambong sa Fiesta Mas dinha sa Lorenzo Tan, Tanggob City, Misamis Occidental. Ug salamat sa inyo nga mga pagdasig, mga opisyalis sa barangay,
opisyalis sa kapilya, labi na gayon ni Mayor Ben Kanama uban sa mga konsihalis sa ato nga dakbayan. Kay didto ako po nakita si Ma'am Loida o uban sa mga konsihalis sa dakbayan sa Tanggob City. Tanggob. O karon ugma di ay advance nako nga Presbyteral Ordination Anniversary greetings ngadto ni Reverendo Padre Vicente Mandaya sa iyang ika-29 nga pagkapari. Ingon mo sab ni Reverendo Padre Elias Tabuco sa iyang ika-15 katuig nga pagkapari. Busa advance Presbyteral Ordination Anniversary greetings ngadto ni Father Vicente Mandaya o ni Father Elias Tabuco. Si Father Elias Tabuco ana karon na assign dina sa San Miguel Arcangel Parish, Tanggob City. Ang atong ebanghelyo karon nining adlaw Lunes, Mayo 18, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Unya ang mga tinun-an miingon kang Hesus, karon yano na gayud ang imong sulti ug dili na pinaaging mga sambingay. Nahibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayud sa Dios. Si Hesus mitubag kanila, mituo na ba kamo karon? Ang panahon mo abot ug karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan. Manguli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara. Kaya ang amahan naguban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Pantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kamo kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon una sa tanan, kagahapon Domingo mao ang pagsaulog nato sa pagsaka sa langit sa atong Ginoo. O mausab kato ang World Communications Sunday. Ngano man gyud nga sa world ang pagsaka sa langit mao man pod ang gimando sa Romano Katoliko nga atong saulugon ang World Communications Sunday. Una sa tanan nga ang pagsaka sa langit sa atong Ginoo aduna siya order. Siya miingon ngadto siya mga apostoles, go and baptize. Murabag iyang gihatagan og order, iyang gihatagan og misyon ang mga apostoles. Go and baptize. Baptize all people nga inyong makonvertir sa pagka-Katoliko Romano. Unya, dili lang kay igiingnan niya nga go and baptize, kitagaan og misyon, kundili iya pagyud nga giingnan nga panlakaw kamo og inyong isangyaw ang kamatuoran. Sa to pa di ay mao kini nga ang World Communications Sunday nahitabo sa adlaw sa pagsaka sa langit tungod kay ang atong Ginoo buot mosulti nga ang iyang pagsaka sa langit mao ang pagsulti sa kamatuoran. Unsa man po'y gisulti sa sa atong Ginoo? Dili ba atong Ginoo miingon man, muuna ako kaninyo aron asa ako atua usab kamo. At andaman ko kamo og luna, andaman ko kamo og kwarto aron asa ako atua usab kamo. Ang atong Ginoo dili man mamakak, dili man pareha nato nga bakakon. Kundi mao nga sa ato daing pagsaulog sa World Communications Sunday, kita diay gipahinumduman nga no to fake news, kundili ato gyud nga barugan ang kamatuoran. Mamanbitaw nga ningon ang si San Juan nga truth will set you free. Tungod kay pinaagi sa kamatuoran kita mahatagan o kining kagawasan. Muna nga ang kagahapon dili lang kay atong gisaulog ang adlaw Domingo, adlaw din kita mi yukbo sa atong Ginoo pagpasalamat sa tanan, ato pong gisaulog ang kapistahan sa pagsaka sa langit sa atong Ginoo ug ingon man usab giproklamar sa Katoliko Romano nga simbahan ang gitawag og World Communications Sunday. Gipadayon nato karon ang pagpamalandong
nga go and baptize, nga kita adunay misyon, nga ang misyon mao ang pagbarug sa kamatuoran ug ang pagsangyaw sa mayong balita. Mao nga sa ato karong ebanghelyo, una sa tanan si San Juan misulti gayud nga ang mga tinun-an miingon, karon mituo na gyud kami nga ikaw gikan sa Dios, nga ikaw Dios. Mao kini ang kamatuoran nga angayan natong huptan. Mao kini ang makahatag ka natong kaluwasan. Kay siya nga moingon, si Jesus ang akong manluluwas, siya mubarog og iyag yung biyaan ang iyang pagkadautan. Dinhi sa ebanghelyo karon, ang mga tinun-an miingon, kami mituo nga ikaw Dios, nga ikaw gikan sa Dios. Mao kini ang unang kamatuoran nga gisaysay karon dinhi sa atong ebanghelyo nga gikutlo sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 16 bersikulo 29 hangtod sa 33. Pero ang atong Ginoo sa dihang mingon ang mga tinun-an, kami mituo nga ikaw Dios o gikan sa Dios, gipadala sa Amahan. Pero ningon si Jesus, pangandam kamo ha, kay magkatibulaag kamong tanan, manguli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan, apan dili ako mag-inusara, kay ang Amahan naguban man kanako. Dinhi murag gipaunhan na ni Jesus nga kamo biyaan man ko ninyo, kamo magkatibulaag man ug biyaan ako ninyo. Magkatibulaag tungod kay nahadlok man sila. Mao man bitaw nga human nga si Jesus gilansang sa krus, human nga si Jesus nabanhaw, naagyapon ang kahadlok sa mga apostoles, ilang gisiraduan ang ganghaan din atua sila nagpundok kay nagampo. Apan ang atong Ginoo misulod tungod kay siya espiritu man ni atong higayuna, espiritu pero mikaon siya og duna gyapon siya body nga gitawag nato og pneumatological body. Mao na nga ang kahadlok naa gyud, pero kung kita anaa sa kasingka, kung kita ato yung gitisok sa atong hunahuna nga Ginoo uban kanato, hatagan kita og kaisog aron kita mupadayon sa pagsangyaw nga si Jesus mao nga atong manunubos. Pero bisan pa ni ana, sa diyang mingon nga atong Ginoo, magkatibulaag mo, biyaan ko ninyo, pero wa man ko mag-inusara, kaya nga Amahan nagauban man kanako. Dinhi gipakita na usab sa atong Ginoo, kini si San Juan ba, kini si kining ebanghelista nga si Juan, pirmi gyud yang ipahibalo nga the union of the Father and the Son, the unity of the triune God, nga dinha sa ka-Dios anaa ang tulo ka persona. Ug dinhi sa kapitulo 16 bersikulo 29 hangtod sa 33, giklaro gyapon gyud sa atong Ginoo nga wala siya mag-inusara kay ang Amahan gauban man kaniya. Unya mipadayon siya sa pag-ingon, pero gisulti ko kini kaninyo aron kamo makabaton og kalinaw, pinaagi siyong pagkahiusa kanako. Maman bitaw na no, kung kita ba naagyud ta sa atong Ginoo, naagyud ta kang Hesus, kita mahatagan yun og kalinaw. Nganuman nga mahatagan kitag kalinaw, kay ato man nga gitahan, ato man nga gihatag ang ato nga kinabuhi ngadto sa Ginoo. Kana bitawng divided ang imong panghuna-una, kana bang dili tibuok ang imong paghalad sa imong kinabuhi, kana bang daghan ang magdibal nga mga panghuna-huna sa imong alimpatakan. Ug tungod ni ana, dili ka makaangkon og kalinaw. Ang kalinaw anaa lamang kung kita atong dawaton ang atong Ginoo nga si Jesus nga atong manluluwas, nga siya mao ang maghari sa atong kinabuhi. Pero kung dili ganato siya dawaton, dili gyud ta mahatagan og kalinaw. Ug mao nga atong Ginoo karon pinagi sa ebanghelyo ni San Juan, siya miingon, makabaton lamang kamog kalinaw kung kamo mahiusa kanako. Pagkaanindot no, nga saad. Muna nga, this is an advice coming from the Lord. And I hope we truly adhere to this advice. Makabaton lamang kamog kalinaw kung kamo mahiusa kanako. Busa, atong paningkamutan nga kita mahiusa. Maman bitaw na nga,
kanabitang kulang tagkatulog, kay kining daghang man tag huna wala man nato gihalad ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Daghan nga mga nagdibal nga mga ideas sa atong kinabuhi tungod kay daghan man tag gipangandoy. Pero kung atong ihalad sa Ginoo ang atong una-una, kita makabaton gayud og kalinaw. Busa ikaw karon nga wala makaangkon og kalinaw, adto ang atong Ginoo. Sulod sa simbahan, dagkot og kandila ngadto sa kuta shrine. Ihalad ngadto sa mahal nga Birhen Maria. Sultihi siya nga ikaw nangalyupo nga ang imong intensyon dadon ni Mama Mary aron ikaw mahatagan og kalinaw. Kalinaw din imo lamang matilawan kung ikaw ni surrender ngadto sa atong Ginoo. Atong mudagkot ang kandila ngadto sa kuta shrine. Atong ipakita ang atong gugma sa mahal nga Birhen Maria. Niyang ebanghelyo mingon, ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. Meaning to say, do not be afraid. I have conquered the world. Ug mao kini ang mga pulong nga gikan sa atong Ginoo. Igsuon, nindot kayo ang mga pulong din una. Ang unang punto yun nga ang mga tinun-an giingnan. Ang mga tinun-an nihimo og usa ka konklusyon. Sila miingon, ikaw gyud gipadala sa Dios, gikan kagayon sa Dios ug ikaw Dios. Ikaduha, ang advice sa atong Ginoo nga kamo magkatibulaag, kamo biyaan ko ninyo, pero ako wala gyapon mag-inusara kay anaa man ako ang amahan. Unya gingnan dayon kita makabaton lamang kamog kalinaw kung inyo akong dawaton nga inyong manluluwas. Makabaton kamog kalinaw pinaagi sa inyong paghiusa kanako o ginan ningon dayon sa katapusan ayaw kahadlok kay ako nang nabuntog ang kalibutan. Hinaot nga imo kining mabatunan nining adlong Lunes, Mayo 18, 2026. Atong hatagan og dako nga pagsalig ang mga pulong sa ebanghelyo. Una sa tanan, ang pagdawat nga si Hesus usa ka Dios. Ikaduha nga dili kita mahadlok tungod kay ang Ginoo ania kanato. Ug tungod niini kita gipasaligan nga makabaton lamang kitag kalinaw kun ato nga dawaton ang atong Ginoo nga si Hesus isip atong manluluwas. Igsuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Sa dili pa ko mubtalikod, ako ato di nga pamalandong nga usab nga nining adlawng Mayo 18 mao ang kapistahan ni Saint John the First, usa ka Santo Papa o martir. John was born in Tuscany, served as archdeacon in Rome, and was elected pope in 523. Unfortunately, he inherited the controversy regarding Arian heresy, which denied the divinity of Christ and which had fragmented Christendom into two. Sa tupa niya ng mga tuiga 523 ni ang gitawag og Arian heresy nga wala mo tuo nga si Hesus usa ka matuod nga tawo ug matuod nga Dios. Mo na nga sila mi-deny sa divinity of Christ. In 523, Emperor Justin of Constantinople issued a decree against the Arians, compelling them to surrender to Catholics all the churches they held in his Eastern Empire. In the meanwhile, Emperor Theodoric of the Ostrogoths, who had his capital in Ravenna in the Western Empire, had espoused Arianism. With political astuteness, Theodoric sent Pope John I on a diplomatic mission to Emperor Justin to soften the edges of his sharp decree of 523 against the Arians, with the warning that any failure in his errand would invite reprisals against the Catholics in his empire.
The Holy Father was warmly welcomed in Constantinople, but the concession he wrested from the emperor were minor. Suspecting that the Pope and Emperor Justin were conspiring to overthrow him from his throne, Theodoric had Pope John I imprisoned in Ravenna, where he died of neglect, ill treatment, and starvation on May 18, 526. Mao kini ang kinabuhi ni sa Santo Papa nga gitawag og Saint John the First, usa ka Santo Papa nga kining mihimo gayud sa iyang buluhaton ug iya gyud nga kikondenar ang Arianism at that time, ug tungod niya na si Emperor Justin of Constantinople mihimog usa ka decree nga ang tanan nga mga simbahan nga gipuy-an gidumala sa mga Arians kinahanglan nga iuli ngadto sa mga Katoliko. Pero dunay usa ka emperor nga si Theodoric of Ostrogoths nga ang iyang kapital dinha sa Ravenna, ug siya mituo sa Arianism, ug ang iyang kuan ng Holy Father nga kining ang Holy Father iyang gihatagan og usa ka misyon nga dili na unta kining mo barug kaayo si Emperor Justin, pero the Holy Father was warmly welcome in Constantinople, but the concession he wrested from the emperor were minor. Suspecting that the Pope and Emperor Justin were conspiring to overthrow him from his throne, Theodoric had Pope John the First imprisoned in Ravenna, where he died of neglect. Iyang gipadakop ug iyang gipapriso kini si Theodoric of Ostrogoths. Mao kadto ang kinabuhi ni Pope John the First. Akong usbon among nga i-send off among dadon si Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan dinha sa parokya sa Birhen sa Lourdes sa Don Victoriano, Misamis Occidental, o akong gihangyo ang atong PPC dinha sa Don Victoriano uban sa mga ilang mga opisyalis nga kung doon natay panahon moadto kita mga tingali, moabot kami mga alas 3 o musulod kami sa simbahan, magampo kami kay among ihalad si Father Jerry Lawrence Tautuan isip bag-o nga kuna paroko dinha sa Birhen sa Lourdes, Don Victoriano, ug siya mao ihalad sa Archdiocese alang sa katawhan sa Don Victoriano. Sa amo niyang pag-abot, mulakaw kami human pa ni Udto, padulong dinha sa Don Victoriano. Ako takamo nga dapiton nga inig-abot atong sugaton si Father Jerry Lawrence Tautuan. Musulod kita sa simbahan, unya muluhod si Father Jerry Lawrence Tautuan, muhalok siya sa krus, unya mupadayon kami dito sa altar, atong basahon, paminawon ang ebanghelyo, unya mo hatag og gamay nga pamalandong kininyong talahuron nga arsobispo, ug unya si Father Jerry Lawrence Tautuan ang iya usab nga pagtubag. Og humani ana atong awiton ang amahan namo og panalanginan ko kamo. Isip sa pagtugyan kanato ni Father Jerry Lawrence Tautuan dinha sa parokya sa Birhen sa Lourdes ang sa dinha sa Don Victoriano, Misamis Occidental. Father Jerry Lawrence Tautuan, ayaw kahadlok. Ihatag ang imong kinatibuk-an nga pagpang-alagad kaya si Mama Mary, ang Birhen sa Lourdes, ang usa ka milagrusa nga inahan, muhimo og daghan nga mga milagro sa imong kinabuhi basta ikaw andam nga muhalad sa imong kinabuhi sa pagpang-alagad isip pari sa Romano Katoliko. Hinaot nga ikaw magmalipayon, pero timan-i kini ang kalipay sa usa ka matuohon dili tungod kay wala siya'y cross nga gidala,
Ang atong kalipay mao nga sa atong pagpasaan sa krus kita sayod nga ang atong Ginoo gauban kanato. Kay atong Ginoo miingon man, buot kang musunod kanako, pasana ang imong krus ug unya sunod kanako. Itiman ikini Father Jerry Lawrence Tautuan. Pari ikaw ug ayaw pagpangita sa kalipay nga walay krus tungod kay pinagi ni ana imong maaninaw ug matugkad ang wisdom of the cross. Ang kabililhon sa krus nga gahatag kanato nga mga Katoliko Romano nga gahom tungod kay kini ang krus mao man usab ang gahom sa atong Ginoo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nagisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Padayon kitang mag-inampuay. Iampo nato si Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan, ang bag-ong kura paroko dinha sa Birhen sa Lourdes, Don Victoriano Parish, Mission Station. Hinaut unta nga atong ihugot ang atong pag-ampo aron magmatinud-anon si Father Jerry Lawrence Tautuan sa pagpang-alagad. Ang pag-ampo atong kusog, ang pag-ampo atong gahom, ang pag-ampo mo'y mudala kanato padulong sa iyang gingharian. Padayon sa pag-ampo aron ang dalan padulong sa gingharian klaro ug dili kita madakinas. Pray more. God bless.